Hello guys, si John Dave na sa Dine. Kamusta naman yung tanan? Stay safe lang yapon ta kay napay COVID. Karon mag-storytelling na punta. Storytelling good na, istorbot, istoryang but. Wala pa siguro nga nakadungog aning story. Kay ako magoy nag-story ani original. Wow! Ang title sa atong story karon kay Gubot na Lungsod. Oh my God! Kanang gubot good ka na kanang samok. Laliman ka, umusulod ka dito silang lugar. Perti namang yung gubuta. Makauna-una na lang ka na di na lang ka mo dayon. Tungod lagi sa kagubot, stang gubuta. Naag yung tanan krimen dito. From A to Z. Liman ka? Tanong krimen? Ang mga tao dito pasapil man good. Bisag mo tan-aw ka silang naon, ya wala ni mo tuyo ah. Ikiha dayon kag invasion na privacy. Kung madugan na lang kag may hiskod sa ngan, ikiha dayon ka kung oral pa defamation. Pakaawawan pakas barangay hall. Og magkit-an ra kay ka magdagot silyo kay nagpanit kag mangga, asuhan to yung kag illegal position, firearms. Wala pa due process. Kay ang tanan puros mga judge, puros bright, pero wala gamitang utok. Naa sila pari, dili pa minawon. Magsigi bitaw sermon ilang pari. Unya mailisan dayon kay mamatay sa konsumisyon. Napa maestra, maupay tudloan sa estudyante. Maupay mag-file og clearance. Magtudlo ang maestra, ang mga estudyante nagpatukar og background sa MMK. Ilang maestra, si Poki. Isulduan magdako para katong lungsura. First class. Dato ang mga tao. Bisag way trabaho. Naaman sila income sa illegal na pamaagi. Ako lang ihunghunga. Ang kanang mamaligya og pero sila ra sa wag palit-palit. Kung dili mahalin, dila man sa isago sa lugaw kay para unya sa kalami sa lugaw, gi-import ni sikat na ang worldwide ni samot na dirha picture sa KMGS. Maotong ni dato sila pamaayo bisag na apay kompetisyon. Ilang mayor protektor sa krimen. Mausad ni dutuan tong pamaayo tungod sa protection money. Dili na mailisan kay ang chairman sa kay Comelec ila mga appointed. Bisag dili mag-eleksyon daog na daan. Ang mga tao di man sad mumutar. Ang mumutar asawa ra man sad sa mayor. Ang mumutar ang kaatbang sa politika ila mang atngan bariyan og house outlet with free trip to Jerusalem. Di na gyud makabalik. Gubot kaayong lungsod. Tungod sa kagubot, naanad pud sila. Walay pakki kay puros man konstitidor. Bisag yawa o mo nagsantos. Oh, come Dili on, man man. makantokma, ilang prinsipyo. Sila na pud ang magbitik-bitik. Pulos pud sila mga bright. Tungod sila mga ka-bright, wala na maminaw. Pulos gayaw-yaw. Ay, kung masuroy lagi ka dito. Kung masuroy ka dito, pagkagubot na lang gyud taon. Boom! Pagkagubot na lang yung town. Tura to, stay safe ng Japon. Aron walay gubot. Aron walay gubot.